manaaka ninyo, manaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka dako ug miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayod og gikahatag kay kanilang tanan." Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaning Ginoo, magtan-aw gid ni siya sa atong buhaton, nga dili ni siya malipay kung muhatag ta ngadto niya na kana di ay sobra sa atong gikabuhian. Gusto gid kay siyang mo malipay gid ni siya kung ang atong ihatag kana yung tanan na atong gisaligan aron ta mabuhi. Nga kamukha karon kining inyong pagsimba dinhi o kining akong pagmisa, gikahimutan ka ni Ginoo. Basig sobra ra ni ba na may uban ngon wajud ko kasimba pa der nga naman daghan kay ko glabhonon nanuroy manggod mi sa akong kuan na manggod mi bisita pa der akong igagaw or akong igsuon or akong pagumangkon gikan sa abroad unya pag-abot akong gisuroy wa na noon mi kasimba ana nga naman. Kay naaamo ko na sa itong batasan nga ang Ginoo pakapin. Kung naay lugar, wanha kos Ginoo. Kung wa gani lugar, adi lang ko. Kung sobra kayo akong kwarta, amo donate. O kuhang gani, kuhang pamanis akong paginhanglan, adi lang sa akong donate. Hana, musabot ra ng Ginoo. Di gid ay musabot ang Ginoo eh. Kay bao gid siya sa atong kasing-kasing. Muna, si Kristo nagniid siya sa templo, daghan man kuno mga dato na naghatag og daghang kwarta na tus panudlanan, pero mas gidayeg niya ang byuda nga mihatag rag duha ka dako pero mao na sa toy iyang tanan na kwarta. Tistingin na ninyo, sige man kung challenge ninyo dinhi eh. Karon ba inighogs kolekta nimba mangin mo ihog kuno tanang kwarta gini mo diha ihogs kolekta ano bang maglakaw na jud kay igulis inyo ba makaya nimo dili ah tanawa awa inyo mga naong luya kayo wag ha mao dai na makalipay sa Ginoo di ay ana di malipay ang Ginoo ninyo. O na, daghan kay tag mga usbunon. Si Santa Cecilia ug ang ubang mga martir, nisunod sila ni Kristo, wa sila muhalad og kwarta, pero ang ilang gihalad, maogyod ang ilang dugo. Sama ni Kristo ba? May kwarta si Kristo, pobre man siya din sa kalibutan. Unsa may iyang gihalad ngadto sa Ginoo, wa siya magdag mananap ngadto sa altar, kay wa man siya ikapalit. Palitunon man itong mga mananap. Eh, huwag man sa siya mamuhi. Kaya sige man siyang lakaw. Ana, siging sangyaw. Unsa may iyang gihalad, ang gidaan niya sa altar, ang iyang lawas o dugo. Iyang gipaagas, iyang dugo. Niya ka mo, musunod mo ani, nilang Santa Cecilia, nilang Pedro Calungsod, atong Santos din sa Pilipinas, nilang Lorenzo Ruiz, musunod mo, dili. Hindi mamungting o simba mo mo din eh. Asa kisab din yung sundon. Simba man mo. Sa atong unang pagbasa, paagi sa martyrdom,
mao ang pagsunod sa sugo sa Ginoo nga dili gyud mo compromise. Kanabang why compromise? Kaning upat kabatan-on nga nabihag ni Nabucodonosor, niingon ang Yunoko nga nagatima nila nga kining mauni ang pagkaon nga giandam sa hari, daghan man to sila niya sud sa pila ka higayon, pakuanon sila, pakanon sila, atimanon sila, tudluan sila sa standard sa hari, gikas pagkaon sa ilimnon hangtod sa ilang mga kaning batasan. Nya si Kuan, si Daniel ug mga kauban, wa man sila kuanana o man sila maanad anang pagkaon sa hari nya para sa nila sa ilang tinuhuan kay pagano man to nga hari, para nila hugaw ang maong pagkaon o gidili sa Ginoo ang maong pagkaon. Mao nang wa sila mukaon, wa sad sila muinom. Nya ila ginang gibarugan, wa sad sila masuko. O man sad sila manaway nga wa na ilami. Ang ila lang dili lang may mukaon ana kay gidili na sa among tinuhuan. Siya unsa may inyong kanon? Siya tagailan ni kuan niya. Utanon. Utanon lang og kanang prutas. Ni siya unya, ako'y kasaba sa hari ani og dili mo muhimsog. Nya dili sa namunindot inyong pangkaalam. Ni siya tistingi lang. Wa man sa sila mamugos. Ni tistingi lang mig pila ka buwan, nya inighuman ana susiha ang among naong tanawa og angayan ba na ipresentar nga to sa hari. Nya kung di gani angayan, ikaw na lang ana mo'y hukom. Di man sa sila musupak. Pero wa gid nila buhata ang gidili sa Ginoo. Kamo, kusog ba mong mutuman sa sugo sa Ginoo? Kanang di gyud mo compromise? Unsa man? Or kusog mo sopak? Eh kita, kusog ra ba kay taan ang ingon nga, musabot sad ang Ginoo, oy. Musabot sad. Ragod anang maingon ang Ginoo, ayaw mo paningil anang utang. Oh, ana, ay musabot sad ang Ginoo, oy. Hatugon ng kwarta, ana. Kanang giingos Ginoo nga higugmaay mong kaaway. Ah, sobra na sa nangiyang gibuhat, oy. Kasabot sang Ginoo, di sa nasayon. Ako, sige man jugog pasaylo ana niya. Gisabot mo na ako sa pero ni sobra na, oy. Mo na gyud, upos na gyud akong pasensya. Ah, oh, mga inana ba no? Kusog kay tana, compromise mo na yung mga batasan sa mga yawanon. Nga unsaman mo? Dios non, yawanon. Kuy, paningog mo eh. Kung saan mo patay na mo. Sa Diyos nun, yawan on. Anya, dili mo mo kwan. Dili mo compromise. Kasi magkuntis na taan eh. Pragod anang, ay mo pagdag bata o sa karon kay gidili pa ng mga bata ng simbahan. Ah, magdag yun. Sabta lang sa mi padiroy. Kaya way mahibilis bahay niya. Gusto magin mi mo simba. Oy, compromise. Ana. Pagbuwag mo kay nagpuyo-puyo mo, pagbuwag mong puyo, aron di na mo kasa, yung man pangumpisan, di saan madapad rin, na namang guy bata. Oy, abin na may bata, magtipo na dyan kuno silag puyo. O niya, kung sa resulta, mamanghuran ang bata, na wa lang ya po'y kasal. Niya, musabot ang Ginoo na. So, pa mo gumikwarta pa dyan. Ah, grabiha, wa mo'y kwarta, patay na unta mo ron. Nabuhi mo lagi mo, namanghuran mangani. Ana, niya, huwag yun pakasal. Amo sabot lang Ginoo, eh. Mga igsuon, dunay panahon na ang Ginoo mo sabot na to. Kanus aman siya mo sabot, kung buhi pata. Ang Ginoo maghatagin na to sa way sukod na kaluoy o pasaylo. Pero timani mga matay bayata, inigkamatay na to, hukman gintas Ginoo. Sumala sa atong binuhatan. Kadto wala na to'y compromise. Bisag pari pa, bisag santo papa pa, bisag obispo pa, basta inigkamatay na to, gabaon ganitag pagsupak sa Ginoo, wa na ginto siya chance. Muna'y ginaingon na dinhis kalibutan ang gigamit sa Ginoo, gugma, kaluoy, og pasaylo para na to, hangtod sa katapusang pitik sa atong kasing-kasing. Hangtod ng atong will, magamit pa nato. Pero inigkamatay nato
ang gamiton sa Ginoo mao na sad ang hustisya sumala sa iyang Diyosnong kabubuton. Hustisya. Di rabadyo kuno siya mailad kay ang tanan atong gibuhat nakit-an gyud. Ana no? Mga bitana ka nang mag-inusara kaming mga pari, kami ramang yung usas kwarto, usahay, baya, na, baya manuktok. Na, ay manuktok, eh. Ano, niya, kaning lonely ta, ganahan, baya sa tanga, naasad tayo matupad-tupad. Aka mo, waday mo, anang una-una, aday. Naawa. Naa, uy, kisa kung taon na to'y wa, magkinahanglag kuyog sa kinabuhi. Pero, inigka-realize namong mga pari na ako, igka-realize na ako nga di man din ni siya maayo para nako antuson niya at to dayon muhangad sa Ginoo, Lord, murag naghigwaos yung koron, murag wag yung koron mahimutang yung Ginoo, Jesus, mahilo na rakaan na ikatog lang na dayon, tog dayon ka igmatan ni mo, wakra man dayon to Lord kaho niya gimo patong gidayon. E, 14 problemahan ni mo, inigmata ni mo. Siyon nang ka inigmatas pare na naitupad pagkadaku ang problema. Ade mo maproblema na. Paragunas bana, ang bana ba? Inigmata niya, paglingi niya, di niya asawa yang tupad. Ambot, maproblema ba kang bana? Maproblema, dili. Patindaku ang problema. Eh. Iniguli anas balay, buragwa kay naong ikatotok sa imong asawa. Labaw na yun ugang asawa, inigmata, lain ay iyang tupad. Pastilan. Turturong yung gana. Hantod ka mamatay. Niya ka na. Wadi na makitis Ginoo. Kitan. Kana sa ana lang ng salaa, napamay daghang sala, labi na ginang pamakak, no? Kanang pagpangawat, kanang korupsyon, kana kitaan man as Ginoo, di lang na makitaan sa tao, pero mauna siya ay atong bantayanan. Nga naman, ang Ginoo nagtanaw. Nakaroon sa itong buhaton, ikuan, ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo. Ihalad yung tanan. Asa man mo ihalad? Diha sa simbahan. Ang byuda, diha nihalad sa simbahan. Sila si Daniel o mga kauban, gitamod nila ang ilang simbahan. O ang resulta, ang Ginoo maoy mipanindot sa kinabuhi nila ni Daniel o mga kauban na way ikatandi sa ilang kahimsog o sa ilang kaalam. Way ikatandi. Kasiguro sa kong akining byuda, malipayon kaya ni siyang kinabuhi, hangtod na matay. Sama atong nahitabo ni katong byuda bitaw, kato si Elias, nagipangayuan niya ang byuda o pan, nga ingong byuda, gamay na lang kaya kung harina, katapusan na lang gindi nga harina, patay na maiguman ani. Ingos Daniel, tagae lang ko ana. Paghatag na niya, sa ngalan sa Ginoo, oy, wag yun mahurot, pila katuig, wa mahurot ang iyang harina, sige lang na ay harina. Yun na nga ana. Katusang bata na may hatag siyang lima kapan, ngadto ni Jesus, oy, ang iyang lima kabukpan, nakapakaon og lima kalibo kataw, nabalikan pagin siya dusi kabukag. Grabiha, no? Muna, kining nanghatag nato karon, namalit natog slots, o kining nanghatag para sa akong birthday, balikan ginis ginuog dusi kabukag. Oh, daghanab yan nanghatag. Nay, ang atong bugas, katong 5 kilo packed rice, sa 2,100 man to'y akong gipangandoy, ang ato na rong nadawat, equivalent na sa 1,728 kabags. Oh, pakpak, Ginoo. 1,728, 372 na lang ka bags ang kuwang. Inyo ni Pacquiao? 372 na lang? Masin pa day, ugma. Ugma man ni nato ipanghatag. Brad Loloy, inatos Brad Kaya. Ugma na mo manghatag. Iandam na to mga lista. Lipay kay ko ani, kay makapanghatag ko, panahon sa akong birthday, daghan ang mga tao nga mihatag na ko birthday gifts.
1,728 na kabags ang gihatag na birthday gift. Kaya mo na akong hangyo ninyo, tagaan ko nyo birthday gift, ay nala na mga t-shirt, mga sinina, o ba pa mga sapatos. Ayaw na siya, kana mga pahumot, na ma-attractive lang taan na hinoos madre noon madugay. Ay na lang na, hatagi lang kog cash or bugas. Kaya ang inyong ihatag na cash, ipalit na kog bugas. Ang bugas, ipanghatag ngadtos mga kabos. Ana, dili na para ako, kay daghan na kay kong pagkaon, na taas na sanay akong sugar, taas na sad kolesterol, adi na lang inakupunan kayo. Ito ay mga way kolesterol dito ay piyahok ay mga tiyan kay hapit o sa kaadlaw, kaduhara ka kaunting hali, kausa, kanto'y atong tagaan. Kamo sa dihang mga arang-arang pagkabutang, siging palitan ang mga pakaon nga lami. Namo, samot sa na inyong sakit, gamintinans na gani mo, may pag-inyo na lang ang ihatag diri, panghatag tanas mga kabos, hurot pa ng inyong sugar, mudaghan pa na inyong grasya o kalipay. Sa ato sa mga slots diri, daghan ko kayo na itong gibaligya. 60,000 ko ni, katag 1,000 nga dopes SBFMM. Daghan kayong opportunity nga makahalad tas ginuoan eh. Kinasingkasing yun. Karon ang atong halin, medyo di pa kay daghan. 1,223 pa itong halin. Pakpakan niya po na itong ginuoan eh. Sinanganang 1,223. Di na biyasa na basta-basta, no? Halina na ta. Muna, kining mga tawhana na nagbalik-balik o halad sa ilang kaugalingon, mauni ang gikahimutan sa Ginoo. Daghan ani nila dili mga dato. Naasay mga dato, kabus o pagbati. Kanabang mubati gyud sa kabus. Dagko sa sila ihatag. Panamitang na imo-text na ako, Father, ako lay angko na ng usa kakapilya. Pila may kuha na Father? 58 man ka nakasako. Aka ng kabags. Nako, oh, i-times na nag 200. Mauna na siya ay among usa kakapilya. Nasagi mo hatag, oy. Naimo angkon og duha kakapilya. Naiusay tulo kakapilya. Nanay, ning text na ako, balipay sa kay ko. Karon, jutay na lang gining kapilya ang nahibilin. Basin pa in taon karon, mahurot na nirong adlawa. 372 puman kabags ang kuwang para masirado. Basin pa rin mahurot ni karon, mahatag ita na. Pero manawat pa ko hangtod sa akong birthday sa 24. Kay kundi matagaan ang uban, inigliwa sa birthday. Tagaan niya po na to. Ana, no? So kinisiya nagpakita na duna di ay kasulbaran ang atong mga panginahanglan kung kamautang muhalad ngadto sa Ginoo. Unsay atong ihalad ang ato yung kinabuhi o ang atong kabuhian. Ayaw kabalaka kay ibalik nas Ginoo nga rinato sa sobra pa kaayo sa atong gikinahanglan. Mao mambitaw nga diha sa atong salmo ang atong tubag, unsa to atong tubag? Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Nanong himaya og pagdaig man ngadto sa Ginoo? Kay hangtod sa kahangturan buan ta niya grasya nga dili gyud mahurot. Nahurot bagong hangin? Kadugay na ani, nahurot bang tubig? Nahurot bang yuta? Wa, ang grasya pakas Ginoo mo'y mahurot. Ay kabalaka ana, naa siya'y supply nga sobra kayo sa atong gikinahanglan. Apan ang iya ragyong gipaabot, ihalad ang inyong kinabuhi nga rikanako kay ako'y tag-iya ana. Ug sama sad na siya naghalad siyang kinabuhi para nato, muna na'y gitawag og exchanging gift. Exchanging gift. Ang atong kinabuhi, halad niya. Ang iya sa kinabuhi, ihalad sad nato. Ang kanindota. Ako, ganahan ko akong kinabuhi. Ilisan is kinabuhi ni Kristo eh. Exchanging gift ba? Muna si Santa Cecilia, iyang gihalad yang kinabuhi ng atos Ginoo, karon ang kasantos, ang kinabuhi sa kasantos, gihatag sad ni Kristo ngadto kaniya ug sa tanan ng mga martyrs. Manindog ta. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi aron paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Masaligon kitang musangpit kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami.
Alang sa tanang naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, aron iya silang tabangan sa pagka matinumanon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot, ug magalagad kita kaniya diha sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton og uban pang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug sa atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug panggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Balikay sila sa mga kadautan ug ulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw ng ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan ay kay amo kining gihalad diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.